Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, kumusta ka mong tanan di ano? O karon atong ipadayon ang laing sumpay nung sigilanon o sa dili pa. Ako na basahon ni pipila nga nag-comment si Darlene Sumagang. Nice. Salamat kayo sa pagpaminaw Darlene Sumagang ug kang Lucky Vlog. Hello Lord, salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Lance Hevmin, thank you kayo idol sir. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Lance Hevmin. O karon sa sumpay ning sugilanon. Idana Ibarra. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. Mayong pagdaminaw sa Lex Gusto ka niya paimno ni anang tambal nga doon na hilo? Gusto na, Leslie. Di ta mag-away sa tubangan ni Papa. Kung dili ka muhunong anang imong kabuang, Nelson, mahimog ako mismo. I-apil ti kag papriso. Tungod anang imong yuwan ung huna-huna. Siya. Gusto na. Ayaw na mo paglalis. Dili ko gusto nga magingon anak mo. Hangtod sa hangtod. Pa! Ayaw na kang pagpatunto ining tawhana? Gilansisan ka lang niya? O ikaw, Nelson, hunungan na yung taon ng imong kabuang. Ayaw ko dito kipahamak ang atong amahan sa imong mga tinunto? Wa ko'y daw tang tinguha, Leslie. Ang ako ang mamaayo ra si Papa. Ah, mamaayos imong kabuang? Ang tanang mga mayong laki nga doktor mismo may ingon nga si Papa wa na'y kaayuhan. Naa pa. Doon na pa'y kaayuhan si Papa. Paghilom na mo in town. Ayaw na mo paglalis. Papa, bisag unsa pa'y mahitabo. Panalipdan kiti kagikan sa mga taong ngilad og motibo. Nga way laing tinguha nga makapahimustra sa imong mga katigayunan. Hilom, Leslie! O kaya nasuko ka nga misulti ko tinuod? Nahibaw na ko si mong motibo, Nelson? Gusto lang nimong hiluan ang atong amahan. Gusto na. Ayaw na mo paglalis. In town. Respetuin ko ninyo. Ha, alaot ka, Nelson. Kay dili og dili gyud kumusugot nga dunay daotang mahitabo ni Papa. Tungod la sa imong mga kabuang. Bisag unsa pa'y mahitabo. Dili gyud ka magmalampuson. Sinabat ninyo, kipinaan akong bakit. Ay, ko. Puldo, saon naman lang hindi nga daghan na magkayong nahibaw nga makaayo gid si Dana. Maulagay, maulagay. Sa dilang ato lang unya nang istoryahon si Dana bahin nini. Ay, bitaw. Ay, okay naman ko ini ba, Puldo? Pero kinahanglan nga magbabayad na si Dana ini. Dili kay pulo sa libre ng tanan. Anugon kayo nga dili sa makakwarta sa abilidad, oy. Maulagay. Pero ayaw lang lagi sige guna-una ng bayad lagi. Ikaw kwarta lagi na perminin mo guna-una, oy. Ay, kung ingon ini man ganing sitwasyon, Puldo, mas may paghunungon na lang ng Idana. Nabuwang na kadya. Dili man ingon anak ka sayon taon, oy. Amaw lagi, pero dili ingon anak lagi ka sayon. Nahibawt ang nabutang na sa peligro ang atong seguridad din, O beta mahibaw sa hunahuna ng ubang tao. Na magano mo kalit lang kasuko kay nga ano ko nung naunhan sa suban. Tabangan lang na to si Dana. Di na to nasa pasagyan. O di nga itong trabaho ini. Di na lang dito mga on. Sige lang tagbantayan ng mga taong mga bot din, Maulagay. Bidas bahasan ni mo makoy. Lago siya kititong ramisa. Ako na lang kikita. Ato lagi na istoryahon si Dana. Ato na niya nyood. Dili man mo tubay. Basta ako, gusto kong istoryahon na to si Idana nga magpabayad yun sa susto. Gusto kay kit-kito? Kay nagkinahanglan, gandaan kayo. Bagay kakubalo gahin na kay Kay abid ni mo manggod Puldo, no, nagkinahanglan sa tagkatabang din oy. Aron mo tabang na to. Lisod kayo nga kitara din Puldo. Kinahanglan nga mo ni atong hunahunaon. Maulagay. Pagilom na lang ko dagod sa baasan ni Moy. Maulagi ko Ako rin mag-istorya ni Dana. Ako dili na mo siya sultihan nga magpabayad siya. Ako mo ingon sa mga tao aron ari nila siyang bayad ako. Unsa? Kontrabida gikan na slislisirda. Nga lang iya man punggan ang kayuhan sa inyong amahan.
Mayong Ang pagbaminaw doktor lagi sa miingon. Lex Pino Vlog. Nga okay lang imnon kay herbal na siya. Ay, Wala akong ginauna karon o kung saon. Ilabi na si Papa. Pero may magkadungog sa sulsul ni Leslie nga doon nagyo ko ng hilo ang tambal ni Dana. kana. Mauna nakaliso dia, sir. Ilabi na karon, nakadungog sab ko nga anhi ko nung sila mamuyo samtang buhi pang inyong amahan. Kay ila ko nung bantayan si Papa ninyo. Na, mga dia. Wa may kaso nako, Badong. Ang akong gikalagutan, kay gisulsulan ni Agmayo si Papa, nga maglikay sa tambal nga ako ipatumar. Mo ba? Nya. Saan na nga na, sir? Sagdi lang. Ako gyapong istoryahon si Papa. Si Papa mo'y doon ay katungod kung kinsa iyang tuhuan namo ni Leslie. Ay, pastilan, sir. Ang nakakuyaw diha, og maabdan sa oras si Papa ninyo. Grasya na ba kina sa Ginoo nga, buhi pa siya hangtod karon tungod sa mga tambal nga mahalon gikan sa doktor. Pero, mas labig yung maayo unta, sir, kung makatumar siya sa tambal ni Dana. Si Papa mo yung istoryahon nag-usap. Pringkamutan ako. Nga makumbinsir ginako siya. Badong. Awin noon, sir. Naaraman sa ni Kwan ni Sir Pipikto kung kinsa iyang tuhuan niya. Pero, kinahanglan yun nga mutuo og maminaw sa nimo, sir. Kay, ikaw may ginibati sa mga amahan. Ikaw ray bugtong nangitag paagi nga maayo ang inyong amahan. Kutob sa kong mahimo, Badong. Kinahanglan nga ako gituhoan ni Papa. Diin ka man gikan, Ronnie, nga kalit malang kagawa. Gikontak na ko imong phone. Out of reach sa ka. Dito ko gikan sa Limokon, Liz. Ako ang gikumpirma ang balita nga ako nadungog. Unsa malita ah? May nakasulti mo ko nga si Dana kuno. Baniog kuno kaayo sa Limokon. Tungod kay daghan ang nangaayo sa iyang pagpanambal. Unsa? Ug akong nasuta nga tinuod yun. Daghan kayong tao nga nagpunsisok sa ila. Ug sagad sa mga nagpatambal, pulos na nga ayo. Unsa? Kinahanglan nga nagitay himuon ni Dana, Leslie. Kaya kundi, may mo gamito niya ang iyang kabantog batok nato. Imposible. Dili na mahitabo, Ronnie. Ang among bansagon mo'y labing gamahanan ining dapita. Ug way makalabaw sa atong gahom ining dapita. O niya sa may aksyon nga atong himuon karon batok niya. Tawagan ako si Hepe. Kinahanglan nga ilang badlungon og arestohon si Edana karon dayon. Ug usa man say kaso nga ipasaka batok niya. Dili na lisod, Ronnie. Pagpangilad. Iskandalo o guban pa. Basta kay daghan ang pwedeng ikaso batok niya. Malagay mo lagi. Mayo siguro nga i-schedule na lang na mo og adlaw Dana. Bisag mataglaw na lang nga dos Biyernes. Ting paway og Sabado og Domingo. O niya matagadlaw magsugod sa alas 8 ngadto sa alas 4. Gusto ka, tiyo. O yun ko, ana. Maulagay mo lagi. Bitaw. Og Idana, maayo tingali nga sundon ni mo nga kong gitambag. Kinahanglan nga presyuhan na gid nimong mga tao nga magpatambal. Nanasad ka, Mak. Nanasad. Iskot na sa kahanang bayad. Kito ko yung lamisa. Lagot siguro. Nagbapit ako maglagot. Yes, naiwiling magpakit-kit dili. Dili ka. Sa kahit na kayo magkit-kit na po. Actually, tiya, may dawat man ko sa bayad sa uban. Pero, di ko mo dawat og dakog bayad. Kanang igo rasab gyud. Nakakita ko nga mo dawat kagtag 20. Kay si ka na. Hilong din, Makoy! Uy. Kito ko yung lamisa. Gamay na lang. Magdako na kito ko na yung lamisa. Bawa ka rin. Kadako na ng tag 20 kada tao. Gisayunan bago ka maglinya di ako na wabot ko nagmusobra sa usa kagatos matagadlaw. Muna ko tag 20. No, naimatigom nga 2,000 nga daw. Kadako na na. Bitaw, tiya. O yabe, na may uban nga mulakaw po dayon. Dili magid ang tanan mamayad bisag 20 pa pangayoon, be. Be. Ay, pastilan, bida. Mau lagi. Bida sa nimo, Makoy.
Wa man ni kaso, di man ni pinugsan na yung atuwa din eh. Ay, mao lagi. Pero kanang muhatag og dako, di lang unsa unta na to balibaran. Mayo man sad gud na to good. Kaysa ako nang gingon ninyo nga nanginahanglan tagkatabang din eh. Muhatag ba sa tagpahalipay? Sama ni Turning nga may voluntaryo gud. Ganon sa? May voluntaryo gud. Muhatag sa kita na niya. Oh. Mayong pagbuminaw Turning ba? Turning ba? Filipino Vlog. Oh. My God, ito. Silbing. Ay, Mac. Gitawag ko ninyo. Hindi akong gitawag. Ay, wala. Wa, Turning. Oy, nahisgutan. Na mo imong pagad. Nasgot na sa mong silingan. Wala na patay na. Nakadungog mangkukos balaan ako ngan. Nga nagisgot mo na ako. Ay. Aabi ninyo, silbing. Wa mo'y angay kabalakan ako. Wa man kumuanhi aron manghayo ko bayad. Ha? Silbing. Kay ang buot, kuhan ka na bang ang kinaminaw ha? Tunay. Og buot huna-hunaon. No. Ako mo'y dakog utang kabubuton ninyo. Maulagay. Ilabi na idana nga mitabang na mo. Ay. Ayaw na guna-unaan, ay Turning. Sakto man si Tia Imak. Kinahanglan nga mohatag gyapon minimo og pahalipay. Ay, silbing. Ayaw lagi mo kaguol, ana. Kay una sa tanan, nananghid na ko sa amo ba? Na mutabang ko ninyo nga libre. Libre pa siguro ka, Turning. Kasi madugay mo, turn around na, dili na Turning. Ay, mamayo gani lang una ka-study ni Turning. Total, na may gamayng payag dia. Ana lang una ka ron, di na ka maguli-uli to sa inyo. Tapa, ako na. Silbing. Sugot kay Kwana, bay puldo ba? Sugot kay Kwana. Para lang ko makatingog ka pirme. Pwede sa nimo. Okay na lang ko kayo nga magulian ka kada Sabado o Domingo. Balik lang ka sa Lunes. Lunes? Oo. Una pa. Kana. Ay, silbing. Nindot ay mong gisugyot na ko na puldo. O yun kay Kwana. Kung mauna, salamat kaayo, Noy Turning. Ay, salamat. Salamat ko taon. Ayaw pa salamat na ko na idana. Silbing. Kalipayin ako nga makatabang ninyo din eh. Ilabi na sab nga, barkada makilang bay puldo. Dupolds! Silbing. Jengan. Puldo, balim na dupolds. Lipay kay ko nga. Mauban ko ninyo din eh. Mulagay. Unya, okay ra di ay ang imong pamilya, Noy. Ay, silbing. Huwag problema akong pamilya. Sila pamanggani ang midasig na ko aron mutabang ko ninyo din eh. Anhi na lang ka din Turning. Kay malipay sad mi nga anhi lang una ka mo istar. Ay, ariglado imak. Ay, silbing. Naaman ko gidang mga snina. Ani na ko puyuban nyo. Muna ba yung mga puliso? Ginoo ko. Mga pulis, puldo. Kalma lang mo. Relax. Huwag magpanik. Atong dulon. Silbing. May puldo. Dulon to. Kung sa ilang toyo. Kana. Pagyan yung puliso, pagyan. Kinsay Idana din eh. O sabay yung toyo. Ikaw ba si Idana? Ako si Idana. Ikaw di si Idana. Oche, unsay among ikaalaga ninyo? Kinanglan nga muuban ka na mo sa presinto. Karon dayon. Okay, presento. Unsa? Ay, silbing. Ngano inyo mang dadol si Idana sa presento, Chip! Ay mo pagdagay pangutana. Tana, Idana. Kuyog na mo. Ay, maulagay. Di mo sagot. Supak! Ibig kong ganun yung sigana! Wami mo ani. Aron mangitag kagubot. Igo rami nga nagsunod sa balawod. Doon nami warrant of arrest para ni Idana. Warrant of arrest? Warrant of arrest? Sa may kaso tip. Ngayon nyo pang gisuan ng warrant of arrest si Dana? Sa kasong pagpangilad o iskandalo sa publiko. Pero Chip, silbing. May daw tang gibuhat si Idana. Tabi. Hindi naman mo. Laon sa inyong gibuhat. Osbo na ko.
kinahanglan nga dili mo maghimog kasamok. Aron dili mi mo gamit sa mong puwersa. Ayaw mo pagbabag, aron di mo maangin ining kasuha. Palihog lang. Paminawa ko ninyo. Og akong hangyo nga kinahanglan kalmado ang tanan. Tana, Hepe. Muuban ko ninyo. Wanan ka na mo, Idana. Di ba yung muliki? Ayaw niyo sa Idana. Ayaw mo pagdol. Way mo dol. Way mo dol. Sir, nilaan ka balita. Ha? Unsay balita, Badong? Si Idana. Gidakop sa mga pulis. Unsa? Gidakop? Oo, sir. Og ang nakasubo, kay dunay mga tao nga nanalipod ni Idana. Og gipusil sa kapulisan. Duha ang patay, og 5 ang samdan. Unsa? Sir, luoy tang kay si Idana, sir. Siya mo ilang gidutan sa tanan. Dini mahimo. Si Leslie mo yung nakaingon ini. Sir! Patay! Dako sining away ron! Leslie! Leslie! Oh, gano'n, Nelson? Ayon si Leslie. Ngano? Asa problema? Ngano iso mo kay ka? Unsa na yung gibuhat? Ikaw mo yung nakaingon yung tanan. Sops. Unsa ba imong problema? Ayaw na pagpakaroon ingnon pa. Nibaw kong ikay nagpadakop ni Idana. Hinungdan nga doon duha kapatay o daghan ang nangaangol nga mga sibilyan. Oh, mao ba? Nahibaw na di kas balita? Ikay malubag din yung tanan, Leslie. Ikay nakaingon nining tanan. Pag hinahinay sa mo sinultihan ha, Nelson? Ayaw ko hulga-hulgaa din eh. Kaya wak ko mahadlok sa imong paisog-isog diha. Kalma lang, Nelson. Una ka masuko ba? Sa tao na kung kinsay sa daan niling hitabuha, ha? Ikaw gyud nakaingon ini. Kay kung wa pa ninyo ipadakop si Idana, dili ang tanim maingon ini. Ayaw kong basula, Nelson. Basula si Idana? Kung gano'n nagtukod sa grupo sa mga kulto din eh. Inutil. Alisto ka lang. Magbasol ka na ining magibuhat. Magbasol ka! Inutil! Mag-uban mo sa impyerno! Good job, honey. Good job. Dako ni nilang problema karon. Ilabi na niya, Dana. Pabor na kaayo ni nato, Ronnie. Sigurado yung kong mawadaan sa pagsalig si Papa niya. Bright ka, honey. Saludo kiko sa mga plano. Of course! Basta ako na gani ang mulihok. Inutil good ang kalabasan ni Nelson. Nagkatawa ko ka na gunahuna. Karon na yun. Akong istoryahan si Papa ining tanan og siguradong atakihon ang akong amahan sa konsumisyon. Ang labing mayo unta nga hastas Nilsson, mapilanggo. Aho, asa man nagpaingon ba? Mamiligro gid unya siya ini. Delikado pa nga mag-uban gid sila sa presohan. Unsa ba ning hitabo Hepe? Ha? Unsa ning hitabo Di kasubo ko, sir. Gibuhat lang namo nga mong trabaho. Og nalalipod lang sa among kagalingon. Mahimo bang saysayan ko nimo nining tanan? May tingali nga magkuha mo inyong abogado. Una kumuhatag nimo sa kinatibuk ang statement, sir. Bueno, sige. Mahimo bang akong maistorya si Idana? Why problema, sir. Paubananti ka sa akong mga tao. Salamat. Salamat kaayo, Nelson, sa imo pagduaw namo. Di kasubo kay nako ang nahitabo ninyo, Idana. Ug sa mga tao nga nanalipod nimo. Subo gid kaayo palandungon nga nisampot pa og imong ini. Pero ay ko balaka. Buhaton ako ang tanan nga makagawas dahil mo dinhi. Salamat, Nelson. Kung mahimo lang unta, bisag stiyo puldo. Sinoy turning, ug ang uban nga naangin ra ni ini mo ay siguro makagawas. Kay nasayod kung wag gyud sila kalabutan ini, ug wa sila daotang kipuhat. Kamong tanan, kinahanglan nga makagawas gyud mo. Ilabi na gyud ka. Kung kinhibaw kung wa kay daotang gibuhat. Okay ra ko, Nelson.
Dili na nabago na ako ang ingon ini nga kasakit. Naanad akong ingon ini sukat pa sa akong pagkabata. Dili mahimo, Idana. Naibaw ko nga daghan pa ang mga tao nga nagkinahanglan nimo. Nasayod kong bulawanon kaayo ang imong kasing-kasing. Salamat kaayo. Naibaw ko nga mas balaan ka o kasing-kasing, Nelson. Padoong na ang among mga abogado ninhi. Akong ipaniguro ninyo nga magkagawas radayon mo dinhi. Mauna akong giingon nimo, Papa. Nga kana si Nelson, dili na kasaligan nga imong anak. Wa na siya tinuuray nga paghigugma o pagpakabana nimo. Ayaw pagsulti niya na, Leslie. Batok sa imong igsuo. O nga nang dili, Papa. Malipay day ka nga doon na kay anak, nga nagtinguha og bati diha nimo. Tanawan niyang gibuhat karon. Ang babae nga iyang gilabanan, nakaamong og duha ka kinabuhi. Ug daghan pang mga inosente ang nadamay tungod sa iyang gipasiugdang pagtukod niyag kulto nga grupo, nga misukol sa mga tinugyanan sa balaod. Hain na ba si Nelson? Paanhiya siya din Asa pa? Mas giuna pa niya kasi kaso katong mga kriminal kay nimo. Gusto kong makigsulti niya. Papa, ako pa nimo, no? Dili na ka musalig ni Nelson. Gibuang ka lang anang tawhana. Gusto na, Leslie. Pag-uli na mo sa inyong maayong kabubuton. Papa, ang taong doon ay bati og hunahuna. Dili angay hatagan og luna sa atong pamilya. Ug labi nang dili ko musugot nga dura siya daotang buhaton diha nimo. Ayaw na pagdagag istorya. Paanhiya si Nelson. Basta, Papa. Ako'y makigsulti niya. Papa, wala ko magkuwang sa pagpahimangno nimo, ha? Ayaw hatagi gigayon si Nelson. Aron iya ka pang matunto. O niya, sir. Makagawas ka sila si Idana. Murag lisod pa sa pagkakaroon. Uy. Tungod kayo doon ay mga inosenteng mga tao nga nadamay. O gano'y kalisod, kay pulis ang ilang kontra. Mao sa na nakalisod, ha? Pero, wa man kuno sila, sir. Sa man kuno sa mga pulis nga, may pabuto din silang mga armas. Maulagi. Pero ang depensa sa mga pulis, kay giunhan man kuno sila. O self-defense. Maro ko ilang gihimo. Hahay. Lisuras balao do Ngayon si Idana pa mag-iilang dot-ans tanan Nadamay pa sila si Leopoldo o si Noy Turning nga mga buutan kinang mga tawana. Muna ito sulbaron madong. Kung unsa gyud tinud-anay nga istorya. Maayon ta sila taon nga makagawas din sila. Kutob sa tumahimo. Kinahanglan nga makagawas gyud sila. Ay, silbing. Paitay ning kalakiya bay Pulds. Uy, Pulds. Napriso may hinuunta ini nga. Huwag man tamang hilabot nila. Mulagi. Di ni makaingayon ang ilang gibuhat na to. Silbing. Ang nakaparat ini, kay kita ba'y gibaliktad? Ha? Silbing. Nga kita kuno'y agresibo kayo og nag-una og paboto. Nga wa magaytay mga armas. Ay, sige lang, bay Turning. Masulbad na gyapon ning isuha. Silbing, maulagi. Pero, ang dakong pangutana, kung kalusa pa man ang taon masulbad. Maulagi. Silbing, murabag bugat keng kaso nga ilang kipasaka na to. Ha? Resisting arrest ko, no? Ha? Unsa ka ng resisting arrest, no? Unya, ha? Kanang assaulting person in authority ko, no?
Mo lagi. Patakalan na siya, pataka. Silbing. Huwag magkukumaswitos balauloy by bulds. Silbing. Layo ra kay ang kaso nga ilang kipasangil na to. Oy, kay huwag man tamusukol taon nila. Gusto mag-iunta na to nga ubanan si Dana. Silbing. Unsaon nga nikalit may hinoon ni kaguliyang. Uy! Mo lagi. Sa dilang. Nakadungog kong istorya nga si Sir Nelson mutabang mangkuno nato nga aron makagawas duta dayon din. Silbing. Mayo unta bay Polsoy. Kay looy kay ta dinhi. Silbing. Ilabi na gus Idana in town. Nga wag isa nga ilang gidakop o gipapriso. Maulagay. Labing siguro si Leslie mo nagkaingon ng tanan. Kana, silbing. Murag hustog yung kabay Pols. Mauginay akong pagduda. Maulagay. Mayadlaw raw niya na sila. Silang doon ron Magbasol sila ining ilang gimo na to. Diyos ko, in town, Ginoo ko. Anong nahitabo man in town ni Nato Puldo? Maulagay. Ilang lang niya, ma. Ayaw sige sabaw ng kabutihan mo na umuwilapan. Mura mo ka mata noon? May mga matasang mga tao nagpapriso ninyo. Kinahanglan pagkauson mo din ni Puldo. Maulagay. Ilang ka niya, Dana. Istorya lang kaya pag-hilat mo. Bida mo naman kagbata, way botay. Gibigaw na kay ko ninyo ay Puldo. Og di Dana in town. Kano sa aman taon mo makagawas din oy. Maulagay. Sige ka na sa mga abogado ni Sir Nelson. O basin o sa sunod semana makagawas namin tanan din Uy, sunod semana pa di ay? Maulagay. Basin ba? Pero wapa man ibaway kung sunod semana na bagyaw. Kung mauna, mas may pagpisuhon na lang sa kunilang apil. Ay, lugay. Pagluto inununan. Nga dati mo din Pero pagklaro Puldo ba, ako hadlok na naman kumupuyo sa ato nga ako rang usa. Ay, mas mayong hangyoon na lang na ko siping nga anilang ko ba ninyo. Maulat ka mo sa? Di lagi na mahimo. Ay, ngano bang dili man? Basta mga tarungan. Ngano lagi? Huwag magkaibuot. May buot naman. Pagtarong storya. Watalabot kami raway na kuha na tongnan. Buot kami tao ron. Mulagay. Si Dana in town, asa man siya gibutang. Mulagay. Ito aspika sila. Tipon sa mga babae. Pastilan ka looy in town ninyo. Kinahanglan buhian agad mo nila Puldo. Ay, mulagay. Magkuhan pagpabutang. Kay buhian namin din Papa. Nelson. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Kung nadungog. Nganong misangpot pa man o ngin-ini. Nga padong na kumubiyas kalibutan. Pa, kunon sa man ang imong nadungog. Di na mo'y kinitibuk ang kamatuuran pa. Unsay ka tinuod nga lider sa mga kulto kana si Idana. Di na tinuod pa. Usa ka nakapagtumo-tumo sa taong inosente. Ugway gibuhat nga dautan. Pero, kinahanglan pa ba nga dunay makalas nga kinabuhi tungod lang sa imong gilabanan? Pa, walang imo masabti ang nahitabo. Ay, sayon ang sabdon ang mga panghitabo, Nilson. Kung dautan man ka ng babayhana, likay ka na siya. Pero, pa... Nenay ko gusto og daghan pang mga argumento. Dili ko gusto nga maangin ka pa niya ng mga isyuha, Nilson. Nahibaw kong mitabang ka aron
makalingkawa siya sa iyang mga sahag nga nahimo. May tulubagon siya sa palaod. Busa, likahi siya. Utang buot in taon. Inosente si Idana. Ayaw pagtuos mga sulti nga imong nadungog. Tuon kay dili nga tinuod. Si Idana usa ka babae nga halangdon. Ug ang iyang tuyo, maurang pagtabang sa mga taong kabus. Nga wa gyud intayo ikagasto pagpa-hospital. Dako ka ng binuang, Nilson. Papa. Kinahanglan nga maminaw ka na ko, Nilson. Ayaw kong supaka. Ang imong igsuon nga si Leslie, nasayod na sa tanan sa mudos niya ng mga tawhana. Paglikay, nga dili ka maangin sa kadaot. Pero, pa! Gusto na. Dili ko gusto nga maglantugi pata ni Ana. Paminawa si Leslie o siya mo'y sunda. Dili ko gusto nga mahimo na sana ninyong away tungod lang sa usa ka babae nga way labot sa atong pamilya. Busa, sunda ko, Nilson. Alaot ka, Nelson. Alaot ka tungod kay tuwa kami laban sa babae nga tinunglo sa ilang dapit. Tapangan mo gano'n niya nga makagawas yun sila si Dana. Tanawon ta. Tanawon ta asa kutob ang iyang kamayng laki. Nagpalaban biya siya sa inyong mga abogado. Bisag usa pa ka batalyon nga abogado. Bugat ang kaso nga ilang giatubang karon. Og delikado pa nga mabilanggo sila hangtod sila kamatayon. Mao ba? Oh, mainon. Muna'y gusto na kumahitabo. Dagan pa kong mga plano nila, Ronnie. Mayong tagmatinood sa itong akong giingon mo nga hastas Nilson mapriso sa untag kapil. Oh, diba? Asa mo gadi na paingon ba? Ilabi na nga kuwang kayo siyas diskarte. Siguradong mag-uban silang tanan sa prisuhan. Gusto ko nga madali ng tanan, Les. O kita na niya ang bugtong makapanunod sa tanan yung bahandi, di ba ba? Han, relax. Mauna ni apermis akong una-una. Kanindot ka kung matuman ang tanan na itong gitam ko. Ilabi na nga hapit na rabagyod masikwati ang inyong amahan, ha? Sa dili pa mawa si Papa sa kalibutan. Na ako'y papirmahan niya nga mga dokumento. Ngaron masiguro nato. Nakita mo ay makabintaha sa tanan ni negosyo. Buhata na yan ang nasa muna-unahan eh. Aron kita gi makabintaha sa tanan. Bisag udsaon, Han. Nakita na ko nga kita gid niya ang bulahan sa tanang bulahan nga tanan. Bay Puldo, silbing. Unsa man ka tinuod nga. Kita na ko na'y posibleng makagawas dinis bilangguan. Silbing. Pero si Idan ha, mauraman ko na'y magpabilin. Maulagay. Maulagay ko na. Kasi ang magkukunoy gikihan ni Leslie. Silbing. Salbahisan ng babayanan. Nganong gidungtan man nila si Idana. Nga silbing. Waman siya isa. Maulagay. Sa akong dudagod, tungod doon na ni Rocky nga. Rocky naman, ni Ronnie. Nga nagpatakalan tingalig sulting nga itong Leslie. Di ba nga silbing. Banaw kasawa mo na sila. Maulagay. Mom ko na. Pero, nainamdom ka sa akong isulti ni mo, dililandugay, ha? Maulagi man yan, nakasunod ko ni mo. Silbing. Salbahisa na Ronnie, no? Abusado na kayo ng tawahan, no? Maulagay. Sobra kabusado. Di pa kawawan pa niya si Dana. Una ka raw, nagihimo na sa tilagdakong iskandalo. O dagan pa ang napagan ng taon silang gihimo. Grabe yun. Silbing. Si Idan na pa ilang ipakasain ng tanan. Maulagay. Muna'y nakabati diya.
Gusto yun na ang ilang gingon nga di pata sa balawd. Mao! Unsaon man ka nato ana nila, no? Silbing. Nagsalig bago na silang dato. Maulagay. Gusto yun ka ba? Tungod sa ilang kadunahan, ilang gabusuhan ang ilang gaom. Gilang. Silbing. May gabar unya nga muabot ng ilang gihimo nato. Maulagay. Wag yung kumahimutan ni Baturning. Kita man sigurong tanan, oy. Silbing. Wa man kita mahimuot ng hitabo, oy. Liba nga ko bang yun na karon ba nga? Untas idan na ilang buyan. Mao. Silbing. Sa ako ra bang nalunggan bay? Pasakaan ko nila og kasong kriminal. Maulagay. Pero unsa man sa kang kasuha ba? Ha? Nga may krimen nga gimo si Dana. Mao. Bisag gamay na lang, wag yung ko'y nakitang rason nga ilang tumutumuan si Dana. Ay, silbing. Pastilan na lang yun. Ego na kita sa laom nga pagpanghupaw, inibay. Maulagay. Kinahanglan nga, tabangan, doon ni si Nelson, ihigyo ng tabangan si Dana. Di ko makatugot nga, ingno na niyon lang nila pagpakasayo ng mga tao? Ha? Nga naghimog tinaraw? Mao! Silbing. Ning ilang gibuhat bay. Usa yung kusmuribil din eh. Silbing. Di yung kumusugot. Nga di labuhian sila na. Silbing. Makig-away yung ko nila. Sir. Magulanon lagi taron. Huwag ko pagkasabot sa kong gibati, Badong. Doon kay si Papa. Tuwas mo tuwas na nang gisulti ni Leslie. Bungot, Iro. Unsa? Nadot lang siya sa mga bakat ni Leslie? Huwag ko may muot. Pero hinoon, huwag ko kawadis paglaom, Badong. Dili ko muhunong sa pagpasabot ni Papa. Niyagihapon sa kong huna-huna nga matambalan siya pinaagis tampal ni Dana. Hay kay Mayo, sir. Kung sekreto lang ni mong paimnon si Sir Piping. Murag lisod na buhaton, Badong. Bungot, Iro. Nga nung lisod man nga, lipat-lipaton naman ni mo, sir. Murag di ko uyon yan ng ingon anak, Badong. Nga ito siyang lipaton. Mas maayo yun nga luag sa iyang kabubuton nga dawaton niya ang maong tambal. Paskang daghan ang problema. Kung butuo lang sa papanako, o muinom siya sa maong tambal, dako gira nga akong pagsalig o pagtuo. Nga mamaayo rin siya. Mao lagi? Mamaayo magyud ba? Sigurado kay kuana eh. Kung mahitabo na, Badong, labing siguro, nga makagawas sa sabdayon si Idana. Purbida. Looy na kay kong Idana. Kay sila magpabilis presuhan. Ang uban, makagawas malugma. Kuan, kuyugi niya ako, Badong. Atong doaon si Idana. Anytime, sir, anytime. Ingnalan ko. Kung doon din nato siya. Ugma, makagawas na sila si Spoldo og Turning. Pero ikaw, usabay pong sa mga abogado ni Sir Nelson. Wa pa ko may bawti, ha. Wa pa'y kasiguruan kung magkagawas pa dayon ko din eh. Salbahis kayo na papriso, di mo? Labi na gid ka to sila sa Leslie Grone. Sila magidakaingon, di ba? Sagli lang, tiya. Naamay Ginoo. Naibaw ko nga dili ta niya pasagdan. Naluoy gid kaayo ko nimo Idana. Nahibaw ang tanan nga wag kay bisag gamay nga sa bisag kinsa pay pasultihon. Salamat kaayo ninyo ni Tiyo, tiya. Kay wag gyud ko ninyo pasagdi. Sa akong mga kasakit, gikan sa akong pagkabata hangtod karon. Naagid mo uban ako kanunay. Dili ka gid mo pasagdan Idana. Kay panaada na mo di puldo sa imong mga ginikanan kadiadto. Salamat gid kaayo. Unsaon ka nako pagbayad ang inyong kaayo nga gipakita nako. Ayaw paghuna-huna ana. Pinangga kaayo ka namo.
Pero sa dilang, mituo ko nga dili ra ka magdugay dinhi. Baka gawas raw niya dayon ka. Nanay Bara, ready kita. Salamat, Card. Dyan na. Uy, tiya, nasa na si Ronnie ug si Leslie? Ginoo ko. Anong gipasod man na nilang mga impakta? Tiya, maayo siguro nga, mula ka na lang ka. Ako na'y bahalang mo atubang nila. Wa ko mahadlok niya. Wa ko mahadlok nilang duha. Ha, mas maayo hinuon nga niya sila karon kay ako mismo may mga saba nila. Unsa? Unsa makahimihitabo sa pagduaw ni Leslie ug Ronnie ngadto kang Idana. Mga ka-listeners, mga ka-followers, sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Idana Ibarra o palihog dai ko no pag-subscribe sa akong YouTube channel. Maraming kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.